sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ini nga akong kaagi. Tawagan ko sa pangan nga Janisa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga kaagi palihog pagtugtog sa awit ni uluhan. Sometimes love just ain't enough. Like a fool, like RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Makining sa kababay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga Janessa. Recorded by X Thunder Gaming. I really like you. Philip, May chance pa ko, Janessa? ang tinuod, nakagusto sa panimo, dugay ra. Kan mo? Kita na? Oh, Yes! nadugay malagi kag uli. ko auntie. Ti, ngano ka? Okay ra ka? Dahil dyan, Nisa, mura kita na lang yun niya mahibilin ni Puhon sa bahay. Ha? Ngano man ti? Magbuwag na sila sa mama o papa. Si mama na nilain. Huwag si papa sad. Unsa? Ang butog na unsa ni atong pamilya, uy. Sa una malipayon man unta ayo ta. Ate, Pero kung pasaktan kita nila, day. Isaad na to sa atong kaugalingon nga maningkamot tag-ato. Kung muhatag silang suporta na to, mas maayo. Pero kung dili ta mamugos. Kaya raman tingali na itong mabuhi nga wa sila ba? Kayahon na to. ate. Mo ba? Unya, ikaw giing na nga kamurang duha ni ate ni mo inig Pasko. Daw na ba'y Pasko? Ambot lang. Wa pa ko mahibaw. Pwede na mo sama, kung okay rin mo. Sigurado ka, Philip? Uy, ano kundi. Welcome ka anytime sama. Sige, akong ingnan si ate. Day, dili ko pwede. Ha? Nga naman, ti. Ato sa ko mag-celebrate sa bahay sa akong uyab. Ay, mao ba, ti? Ikaw, unsa man? Mauban ka na ako? Ay, dili lang, ti, uy. Ato lang ko silang Philip. Ma, uyab na ko si Janessa. Oh, hi, Janessa. Ay, sakto gyud ang akong anak. Gwapa gyud tinuod ka. Thank you, tita. I've heard nga kamo na lang duha sa imong ate sa inyo. I'm sorry that you have to go through that. Pero ayaw ka bala ka, ha? Dini sa amo. Welcome ka ayo ka dinhi. Thank you, tita. Babe, thank you, ha. Para sa unsa man? Nga pinagakay ko nimo. Og bisan ka sa wa inyo gipa-feel na ako sa imong pamilya nga lahi ko para ninyo. Siyempre, babe. O kinilay ti man eh.
Mahal kita ka. Mahal sad kayo, tika, babe. Day, murag mag-live-in na biya sa akong uyab. Unsa, ti? Unya mong pag-eskwela? Dili na ko eskwela day uy. Nang-apply naman kong trabaho. Og maayo gani kinadawat na ko. Ti, Ikaw lang gid akong gikabalakan, day. ay kabalakan ako, ti. Naaman si Philip. Dili ko ni pasagdan. Maayo hinoon. Pero magkinaon sa gani. Tawag ba giday na ako, ha? O, te. Aray nang kapuyo sa amo. Ha? Delikado kung ikaw rang usa dito sa inyo. Wa may problema sa mama pod. Kung ani ka din yung puyo sa amo. Mayo din kay safe ka. Philip. Recorded by X Thunder Gaming. Babe, dagana tao diha sa gawas good. Nag-unsa din na sila. Aw, ay nakahibo nga na, babe. Yung anak yun na din sa amo sa ating eleksyon. Anhig na sila din yung magtapok-tapok. Mao ba? Kasama di mo dagan. Nalimot ka nga, dagag connection ng akong mama nga sa mga politicians. Babe, to ba? Di ba musaya mo ka? Oh, nga naman. Ingon dito sa mama. Basta pwede kang kuhaon nga dancer before magsugod ang pulong-pulong ba? Para painggan sa mga tao ba? Ha? Go na, babe. Ako ra bag TF. Philip. I really like you. Maayo kay kang musayo ganina. Salamat, sir. Unsay pangan? Janisa, sir. Oh, nice name, nice. Sige, sir, ha. Aris ako. Good luck pohon sa election day. Sabta lang. Ingon na adto dito siya. Kusog nga makig-socialize. Sige, tita. Janisa, andama imong kaugalingon, ha? Kay murag daghan na nakauyon nimo nga mga running politicians da. Maayo kuno kayo kang moengganyo og tao. There's a possibility nga ikaw na gud ang permanent dancer kada naay pulong-pulong. Sige, tita. Unsay di nakakomportable. Babe, usahay manggod kong makigatubang ko sa mga running politicians. Dili ko komportable. Ilabi na mga lalaki. Babe, normal na para nila. Normal para nila. Pero para nako, dili. Touchy sila nako. Unya, ilang tanan-awan, dili na ako masabtan. Ay, una-una na nimo kay first time pamagod nimo nga makig-atubang gid nila. Siyempre, they are nice to everyone, especially kay they are running for a certain position. Babe, imagine na lang. Gateway na itong duha to make things easier for us. Di ba ningon mo ka? Huwag ka take og exam last day kay nakati mo scholarship. Nag-astorya amin ni mama o ingon siya. Pwede na daw. Unsay pwede na. Makatake na ka. Yang gigamit ang iyang connection para makatake kasi mong exam. Unsa? Maong ayaw na ka-problema, okay? See? Everything is easy kung daghan kag connections. Philip. Janisa, one of the running politicians can mag-celebrate sa iyong birthday. And everyone will be there. And they also want you to be there. Tita, dili ra ba ko- No, you should be there. Basin one of them will offer you a full scholarship. Ano gunsa, di ba?
Tinuod, tita? Of course. Basta maluoy gani na sila. Mo-offer gina sila ingon ana. Sige, tita. Pag-ilis, ayaw ko na may suluba. Ha? Magigatuubang ang mga politicians. Wap na ilabot sa ubang mga invited nga elites din sa ato. Meaning, mga dagkong tao. Grabbing power connections. You have to look presentable. Di ba naka-dress? Oo. Pwes, ilisa lang yung magsinina. See? Ang mga tao nga ni adili karon pulos mga elegante. The way mga storya. The way they present themselves. And lucky kita kay naapil dani nga event. Babe, feel free to tour yourself here, ha? Ako sa ato na akong amigo kay ikamay ko, okay? Sige. Dili mo ko komportable niya akong gisulob, uy. Kita kayo kung dukanon niya. Fitting pagit kayo ang dress nga akong gisulob. Wa pagit ko'y kaila din, he. Mangita kong spot din, he nga. Way tao, be. Ay, ato lang ko sluyo. Murag, naaramay kasanbayan di ay dito. Ay, salamat. Mayo kani kay naiswing din sa layo. Sakit kaya akong tira ng heels, uy. Ayo kay nasuroy ka, nakaanhi ka. Sir, ikaw man di ay. You look so stunning tonight. Thank you, sir. Di mo niyo. Unsa man ni? Kwarta? Yes. 10,000 para nimo. Sir, nganong kitagaan mo ko nimo ani? You deserve it. Gwapa ka. Ug punan pag yun ako kung musaad ka nako every time nga makinahanglan ko nimo. Dapat naa ka. Sir, Magkasaad ba ka? sir, ayaw lang ko gikapa. Nakita na ko imong asawa ganina dito. O posible nga, gipangita na kaniya karon. No. Don't worry. Di may baw ang akong asawa nini. Pagkahamis ko nimo. Bisan unsa pa ka kadakong tao, wa ko mahadlok nimo. Lam niya ning imong kwarta, wa ko mahangol ana. Lagod ka sumama sa imong gibuhat. Ano na nagpa ka? Pinagin mo yung inyong concern? Wala mo'y concern kung giunsa ko niya kung ano nasagpaan ako siya? Babe, kinahanglan naman nimong musabay ana nila. So nigawas na mismo si mong baba, nga kahibaw ka ning tanan. Og bawo nang imo ko ipasulo ba tong ingon ator, ibaligya ko nimo sa imong mama ang mga lalaking politiko nga dili makontento silang asawa? Ano ba, Philip, ha? Pila mo gyud inyo makuha ang komisyon sa pagbaligya nako, ha? Di ba yung unahan ng klase, oy? Oh, really? So sa may tawag ninyo? Especially nimo? So kada nga nagkauyab ta hangtod karon, wa gyapon kay trabaho. Pirmi ra ka magsalig sa ihatag si mong mama nimo. Teresa, Abi na kong tarong mo. Dili man di ay. Magbuwag ta. Tungod kay bisan ka nos awa ko mangandoy nga maparte o pamilya nga ang source sa pagpakabuhi gikan sa hugaw nga pamaagi. Hog ikaw? Wa ko makinahanan og lalaki nga sama nimo nga way laing gibuhat kung dili magsige ragsalig sa imong mama. Dili ko mabuhi nimo, Philip. Wa ko'y future nimo. I don't wanna lose, and I don't wanna hate you. I don't wanna take you. So kada tong hitabo nikalit ko og kahanaw for 2 weeks. Ni bakasyon ko sa bahay sa akong kaila. Nga wa gyud ako gi-on akong cellphone para lang ma-recharge ko og ma-restart na ako ang akong huna-huna gikan sa mga panghitabo. Mahal ako si Philip, pero dili lang gyud ako ma-imagine akong life nga mo end up niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming.
Mo kita mga higalan kaagi ni Janessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga regalahan, sometimes love just ain't enough. Ang mong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gubos sa direksyon ni Priscilla Regadas. Kamusta mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Mania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayong, daghang salamat sa inyong pagpangina.